Sa may naaron. Rizaldi, oy. Dah, bawo. Ako pa. Kabaon. Buang. Thank you. Presente ah, ayaw baon. Yo, what's up? May muntas yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa tutong tanan. So karon kay December 30, no. So karon ang pag-commemorate sa mga nabuhat ni Rizal sa Pilipinas, no. Karon kay Rizal Day. So karon manukar me. Karon mga ga. Feel nako kay maihap na lang ang mga adlaw, no? O ang mga tukar nga makatukar pa kano kay sige sakit ang ngipon. Ano karon din ang gahapon sakit-sakit to karon kay ina kayo pero mutukar ya mo no. Ako na yung suliton ng mga panahon no, nga makatayo pa ko ba makatukar pa ko. So ako ganing suliton ng mga panahon nga makatukar pa ko kay feel na ko maabot to jud ang panahon, hapit to jud maabot ang panahon nga dili na ako makatukar no. So ako suliton na mga bugler no. Kay maabot mo na siya ng adlaw niya. Karon kay makatukar pa man ko, bahaton ako ang mga butang nga kaya pa na ako bahaton no sa akong pag-bugler. Basta wala siya mintas makatukar pa ko, tukar ko nya. Medyo late na ta. So ato na ta, kita maglangay. Let's go. Gaya ni moy. Kaya gipabot. Gipe. Los. Late lagi ka. Late, bay. Alas 6 yun, alas 6 nga eh. Kapon. Ingon ni kung tukar ko. Huwag yun, isugon mo naman. Himbing ng tulo kayo. Himbing ng tulo. Okay, sewa na ligo. 1 2 3 sewa na ligo niya po. Oh, sewa na ligo niya. Oh, 6 paligo kapon, ligo ka. Sakit na. Balik ko na ngay. Tay, laway para madangog ba. Uwan mo sa inyo no? Uwan mo sa inyo ano? Uwan mo sa inyo ha? Parehas lah, klaro mga ebidensya. Asa diri sa lingay? Papas kaya ay. Dapat ke. Laok pa to. Bagat re to Rizal day. Uloy. Apulod din. Sorry lang tagod. Balutin mo ako. Yung pagmamahal kang kalid na ngay. Sa. Big. Ano? Para ka mama nih. Imo para ka Dodong. untay paris na na. Water. Pare may skin de. Na pila man. Cingko ay ko duha. Atay, lami kaon sa katong ipon ngayon. Kanin na ngayon. Minaw ba? Open The brisket. Atay kaptul kay ngo sa way ligo. Pabiligo ay. Gabon. Bye guys. Bye. Salamat. Bye. Ato agyo.
Diba ka sarong adawa? Kuan. Kanang Sabado. Nasa may naaron. Rizal Day oy. Dah, ba oy. Ako pa. Memorize na ng mga holidays kalendaryo. Oo oy. Right, Ano right. ko mag-eskwela? Dah. Independence Day. Kuan. June 12. Lah. Kanang Uy, ano sa ganing pista sa Sarino tay? So, natural for this vlog guys. Kita-kita niyo balik sunod. Dan tututuloy gayon. Yun TV, and out. See you!